Maing buntag sa inyong tanan diha guys. Welcome sa akong YouTube channel guys. Salamat dahil guys sa mga nag-subscribe, nag-like, nag-comment ug nag-share sa akong video last time guys no. Ug sa wala pa naka-subscribe diha, please kog subscribe sa akong YouTube channel. Daghan salamat ninyong tanan ug nanang buntaga dai guys. Nagsugod na magpamunay ang akong mga manok guys. Nakaunahon ako paghimo og ila na sang pugaran guys. Ug kanang akong gihimo diha guys punuan sa buongon og sa sabanang akong giraysang man si akong papagpapag nga patungan sa akong mga pugaran unya guys. Mura kuno hay kog true nga panday dihan dapita ba nasig panday-panday kuno hay. Patiming ram na akong pagpanday diha guys. Total manok ra may gimupatong nga na diha og mangitlog. Ug kanang kawayan baliduhan na siya kabuk guys ug nara ako na lang gidiretso. Iraysang sab na siya para ligon kuno hay dili madas hangin ug dili madag kay sa manok sa pagpatog na unya nila diha. So muna nagbikos-mikos ko na tagpanday pa na to ana nahulog na usang kawayan kay wala pa tumaraysa. Ug siyempre kinahuman naman tagraysang da sa usang kawayan mo balhin na po resbikas kay kinahanglan mo po na iraysang aron di nga mahulog. Murag ko na kung turo nga panday diha ba bahalag magkahiwang importante na guys maraysang ug nga malig-lig na siya kunuhay diha. Ug kay nana ang pikas na usab nga tumoy sa kawayan may atong iraysang magsait-sait pa po kunuhay ko guys. Murag turo ba murag dili hiwing akong kabutang. Siyempre guys, nagdali na ko dihag panday guys, kaya murag na di naguok na sa langit, murag muuwan na sad. Paspasan na nato dihag martilyo guys, sarang nga mahuman na. Okay na ana, uyug-uyugon pa kunuhay na nako da guys, so testingan baglig na bagyod ba. Na oh. Okay na human na nato dihag butang ang kawayan nga atong patunganan sa atong pugaran unya guys. Okay na human naman ako butang ng mga kawayan nga patunganan sa atong pugaran ni gawas na ko diha og mikat-kat na kog lubi aron manguhagpak lang o lukay aron ang himuon nga asulirap nga atong himong pugaran unya guys. Oh, murag kaliwat og unggoy ba. Nagkat-kat og lubi. Kanang lubi diha guys, kapapanan tinanom pero ang yuta nga gitam nang dili na amo bali sa opera mi dinhi guys. Ang primero nga paklang atong gikuha mo na siya guys, nahulog na. Og kinahanglan ko mo sampong sa igbaw guys kay mangita kog maayo-maayo nga lukay nga atong himuong sulirap aron madili kay gisi ug nga wala kay buslot unya kung makahimo ka sa atong pugaran. Og nakasampong na ko guys diha sa lubi guys. Pili li og maay nga mga lukay nga atong putlon aron nga atong himong silirap unya. Okay ikaduhan lukay kinahanglan gito maghinay og magmatyag da sa igbaw guys sirag dunay bitin ba kasagaran ra ba sa mga lukay nga bitin na astomoy sa lubi mang na sa igbaw sa lubi mamuyo. Okay na humanong kog panguhog lukay guys kinahanglan ako maambak sa lubi dili pwedeng narata magtambay sa igbaw kay di ta makahimog sulirap ana. Di na hinay lang gyud dili mahulog talig mapiangan kanya pagabot sa ubos. Nalangan ako dahag gunit-gunit sa paklang guys kay puting lisura pag gunit ba talig madiretso nung tagahulog un ana naka sugo na taglusod guys. Na taas kay nagtanggahanan diha ba murag taas kay tawo naghimo nagtangga maong lisod kay pagtikang. Og nakalusad na gyud ta guys ug kinahuman naman taglusod kinahanglan na po din natong gruyo ng atong mga pinuha nga paklang or lukay sa igbaw kay dito unta maghimog sulirap ana sa igbaw na naguyod-guyod kuno sa mga paklang na kunat jud kayo paguyod anang paklang ha guys kay dangog para ba na din dapita kay bago pa lang ni honorang uwan. Ako dito mga pag-uman ko guys magpatuna kuno hay kuno sa silang kabaw. Ug kanaandam naman ako ang mga lukay diha sa igbaw guys nahakot naman ako na sab gipikas ang lukay guys kay kinahanglan man siyang pikason ug maghimo kag sulirap aron nga dili siya lisod pag himog pugaran guys. Nana bali ang usa ka paklang bali duha ka buok na siya ka pugaran guys. Og daw man naguna kog pikas ang usa nga paklang guys daghan pagod kay nanangit-sangit nga mga murag nylon ana niya ba. Okay na ana nahuman na nako siya pikas og ang usa na sab may akong pikason. Bali plano nako upat ka bukpugaran akong himuon karong buntaga guys nanang buntaga. Paspasan ako nuhay nato ba. Pero forwarder dai. Nana upat na siya ka pikas guys. Og kay nahuman naman tagpikas ni nang atong mga lukay diha guys. Og ako na nang gitarong diha pagpahimutan guys aron nga masugdan na nato himog sulirap. Pananggalan ko sa nagmanga nailon ba sa gabal kay naon niya sa paghimog sulirap. Og kinahanglan ako magsugod sa akong paghimog sulirap guys. Ing ana oras na siya paghimog sulirap guys. Bali insert ra na kunuhay ang iyang mga lukay-lukay diha para mapurnag banig. May mga buslot-bus may mga buho-buho panalagsa guys pero dili na gud kay sa dagko. Gugmay na lang kay tanan. Dili na makalusot ang bunay labi na og imo na malidong unya, dili na kay maklaro ang iyang mga buho-buho. So yung ana ra siya kasimple maghimog sulirap guys, dili kay siya hassle. Dili kay siya kapoy, dili gasto, dili ka na kinahanglan magpinalit pag mga kahon-kahon nga imong himong pugaran sa imong mga manok. Ang advantage sa dani nga pugaran nga mga lukay guys, dili kay sa init sa manok guys, bugnaw ra siya, dili ka na magpinalit, dili gasto, dili hassle, naras bukid makitaan. Sayon ra sab kay sa himuon guys. Dili ka na makapurhis yung laing tao ba. Nakahimo na to kog mga pugaran dati guys pero kay lukay ram ni siya dili siya makalahutay dugay guys kinahanglan sang imong ilisdan gyud permi guys.
Mao na ni ang atong finished product na nahuman guys, mga lukay or mga sulirap nga atong nahuman mo na sa atong himong circle unya nga mahimong pugaran. Okay, nahuman naman tag sulirap guys. Mo na siya tanan, upat na siya kabuok. Ato na po siya tigsapan sa mga subok guys. Aron nga sayon siya mabawog ug nga dili siya madaling mabagli unya. Kay og dili nimo sa ibanan guys, posible lisod ka gahi ka na pikon ug nga mabalik din na sa diretso. Okay, kinahanglan sab guys. Magsapsap ka na ana, kinahanglan dili masangko sa iyang mga tukog kay kung masangko na sigurado bagli gino niya guys. Hinay-hinay nga timing ra gud ko diha as pagsapsap guys, bisag butlaw na gud kay kamot ba. Importante nga dili kay siya kinahanglan ra magud nagtiyaga ang akong trabaho da para mahuman gyud na ako rong akong himuong pugaran guys. Ug samtang gasapsap ko anang mga subok sa lukay guys, niabot tong pag-umangkon kinanukot na siya bahin ko nuhay sa akong pagsursuroy nga tugbukid ato maaging adlaw kay nanguntak mig mo palit sa karne nga butakal nga baboy nga akong naihaw guys. Okay, do na may nibayad mo na siyang nanukot na siya guys. Ako na sa gisunlog di na kinahanglan pag mudawat og kwarta gikan sa oy dato na siya guys. Okay na human na matog sapsap ang lukay guys, ato na siyang pormahon og circle aron himo na natog pugaran na ana ako nagisugdan pag circle guys. Hinahinay lang gyud na siya akong pagbawog na guys nga dili madiretso nga dili mabali kay sayang kapoy kay na pag sulira pa niya masayang lang guys. Ug na circle na siya guys, ako na siyang higdan aron nga dili siya mopitik inigbuhian nato. Istro na akong gihigot guys. Kanang straw nga akong gihigot da guys, ako ra nakitaan dito sa Daplins Karsada guys, kay kung magpalit kag straw tag 5 man ang putos guys. Kana akong nakitaan dito Daplins Karsada, ako ra pong gigabay diha paghigot aron mo dilit na magpinalit og straw. Ug kinahanglan na to siyang higdan diha palibot guys aron ligon-ligon kunuhay siya ba. Ug kung man to higot ito siya nga tubangan kinahanglan ang kanang lubutan niya dapat guys, ato na po siya putyungon para nga di man lusot ang bunay diha nagbunayon na sa manok kana dihan dapita. Ato na siyang higdan putyungon diha tarong aron nga ma-circle na gid iyang porma o dili ni circle murag oblong ba. Murag sag na gid iyang porma ba. Kana atong higtag straw aron nga gamay na lagbuho guys, dili na kay makaego ang bunay inig magligid-ligid unyag mamunay ang manok. Kinahanglan gyud nato siyang higton hagtuda hugton gyud na siya higot diha guys, sama sa hugot sa imong paghigugma niya ba. Ug mao na siya guys atong hugton ug higot nang ang lubutan sa atong pugaran. Ug nahapit na gyud nato mahuman guys. Okay ha, last nga higot, last nga mikos, putdo ng higot ug nahuman na gyud nato ang atong primero nga pugaran guys. O na ara, nahuman na gyud ug ngarit si kaduha nga sulirap atong himuon guys. Kana ako na nang gitistingan diha hinay-hinay og likos guys, pero nabagli gyud na siya guys. Wag na madag hinahinay na putol gyud nabali gyud ng subok niya. Di gyud na madag hilot-hilot bisag sa og hapak-hapak na ako diha di na gyud na madag hilot guys. Reject yun na atong sulirap nga usa. Og arin tas sunod nga sulirap aton na siyang sirkulon diha hinahinay guys. Aron nga dili gyud siya maputol mabali ba. Hinahinayon ra gyud na ako siya na, pero akong naong raman siguro na nigawron diha likos oh. Okay na ako nagisugdan pa. Ito na lagi na balay lagi gihapon guys. Mo na say problema guys, og dili nimo matarong og sapsap, dili pantay ang kasapsap kay sigurado balik gyud na siya guys. Ma-reject gyud na siya. Dili gyud circle yang porma, triangle gyud. Kana ang retis kaupat nga sulirap guys. Maporma gani ni guys, bali duha ra gyud ni pugaran atong mahimo karon. Oh, naputol na gani dayon primero pa lang ganing likos. Okay, ato lang siyang hilot-hiloton diha guys kung mapurma ba gyud siyang pugaran. Dili kay ora-orayan kabagli. Okay, madapa siya, madapag higot na. Madapa na siya higot guys. Ako ra naghilot-hilot diha guys nga mapurma na gyud siya. Dili kan siyang akong paghimog pugaran ba. Naghapoy duha nga finished product nato. Okay, ato na siyang sugdan og higot kung madapa ba gyud siya. Dapat man good guys kung magsapsap ka na yang subok pantay siya ba, dili siya walay ni lubak-lubak kung imo nang lubak-lubak niya magtumong sa lubak inigpiko nimo diretso gyud nagkabali guys. Okay ra to siyang na-reject ko bito tigas to ato. Bali duha ka pugaran akong nahimo diha guys. Napoy magsigsinggit diha sa aton loyo magsigit ng taglinya ani. So ato na sa siya putyong nang yang lubutan guys. Kana disim process ganina babalik-balik lang pero lingaw na siya paghimo guys. Katulang na akong lawasan na murag nater asan ako diha. Okay, duha ra man nakapugaran ako nahimo guys. Plano na ko upat man nung nag-apas ko guys og duha ka pugaran paghimo. Wala na ako gi-capture pa sa video kay hassle na kay malubat akong cellphone. Okay na human naman natog himog pugaran guys. Ato na siyang isaraydas papagpapag atong himo ganina. Diha. Murag turo kunuhay ba.
ato na siya ipanghigot diha para nga mas lig-on ko siyang patungan sa manok niya dili mo ligid og apil. Daghang salamat day guys yung pagtanaw sa akong video guys. Kung wala pa ka nakasubscribe guys, palog pag-subscribe, pag-like, pag-comment o pag-share na atong video guys. Dakong tabang na sa ato akong YouTube channel guys ang inyong pag-subscribe no. Daghang salamat ug maayong adlaw natong tanan.